kasi kasama sa lahat ng gamit ko. Kaya sana naman po, wag nyo kami mapasaya kami mga naka-uniforme.
Isa boss. Boss, basan nyo na ito boss. Basan nyo na. Ito, basan nyo na. Okay, Kurganti. Kurganti. Kapasama ko yan. Dami. Bro, maliit. Oh. Bro, wala ka pa masakya kayo kaya malimbitan ako mo. Padala radyo ko mapasali eh. Teka, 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 ba? Na? Ay, mga spak yan. Mami eh.